Tarong ha. Isulti kay wa ko masayod kung sa ibutin ang ipasabot ko. Sa bugo eh. It could mean something else and not it's something that's inside my brain. Oh, see? Unsa na Amerikano na yan? Something sa imong brain. Nakawala na ka something sa imong brain. Sa ato pa. Gikan sa kupot og kiss ganina kay naa ni something sa imong brain. Dili kay kupot og kiss na lang unya imong buhaton nako. Oh, Labaw pa unya sa kiss o sa touch. Magkuan na ta. Ay, Ginoo ko, dili pa ko andam. Ko. Bata pa kayo ko. nawaw na. Dili pa ko gusto nga magubang akong kaugmaon ug mabungkag ug mapukan ang akong pagkababae. Tagay, tagang nga. Oh my Lord! Ang sao naman ako dito po niya! Diyos ko, Lord! Oh my God! Ginoo ko, kung kita po na, hindi ka sa kiss o touch o niya. Oo niya, nag-ana. Atay. Ang sunod na mahitabo ko. Wala. Oh my God! Burot ko. Ang magkot ko! Munda. Ang magkot ko niya! Ikaw ang amahan! Ay. O niya, dili ka mga amahan kay lagi. Ikaw sa kay kayo nahitabo. Agay. O nahitabo Yung ko angkon. sa naggumitan sa misugot ko nga magpa-kiss nimo. Tagam. O Yung man dali ka di ba? magkot na ko. Wala. Kay dili man kamo angkon. Biyaan ka. Ang mahitabo. Biyaan. Ang mamahimo ko sa kadisgrasya. Ginoo ko, pagdos porsyento. Tulo ka persona ko sa Aba, kados. murag Dili biyaan. ko makadawat ni ana. Mamahimo na ko sa kadisgrasyada. Yung man eh. Samtang tason sa kayo kong pangandoy. Gusto ko sa akong makauyab og tarong. Og dayon, kasulod sa simbahan samtang nagsulod ko og gown. Nagdigan Human sa ka na rin. gitasun sa gown. Paingon na sa gahaan sa Saktong simbahan. ulo ng mga babae. Unya, Kung magkuano ba? matyandig tayo na akong gisulo. Saan mo sila ba? Opo niya, kanang tanan mo wa, tungod na sa usa ka kiss. Funny. Oh, Oh, ayun na lang. o di ayaw na lang. Ay, naman tiwas ah. Meaning, dili na lang ko magpakasal. Ginoo ko, ngunit pa sabot. Hindi ko mamilya. Pero plano yun ay kakapaangkan ko, mao ba? Ayun na lang. Hanggang ba lang. Di na lang ko mag-kiss. Kay, kinahadlo ko nga, mapaangkan ko no. Kay taas na kay kagiwali. Samtang... Giwali. Saan na pala yun? Sige, pagkita. Yatag na yatag. Gawas na ko. Tagang. Yung na naman yung daan. Yung na, lahos. Ay, mahulog na rin. Sabi ko, ganda na ito niya. Ay, sayang, uy. Uy, hindi na tayo ba? Makakisa ako Yung kung hadlock siya. Ay, magyunan. Ano? Ayun ang bago. Kita mo Malayo. na yung na yun. Ayun ka lang. Yep, unya, uno sa kana oy. Daghan na na kayo. Ah, daghan na kayo. Sila is kung kibati ka kanina. Hindi lang. Nalakita na ko ang tibok ng lawas. Mahilis. Ayos eh. It was so quick. Pero murag na. Ah, dali ara hapit-hapit na usa hapit sa lapad karilo. Pas pa sa karilo. Gusto siya sige pa Nga pila lapad ani. Cinco. Siyo. Clear ay. Pila? Cinco. Kanina. Ah, very good. Labi na nga. Tanggilis kumain at lawas. May nakakita sa hubo ng lawas. Abdi ka mo sila ani, ano daw sila ani. Simpleng ang kuno ng siya. Muna ni usa, ano dala sila ate. Roy makaon mo tinapa manok. Panuso eh. Karong gabi, pwede na isa gud ug batang larga din mo. Larga tarong gabi dai kung biyahe. Ako patod ka manoy. Nata usa ni kalit na. Kumusta yung kuhang tamban ate? Daghan Ay, kung unta, ka pero rito. gagmay man ang Atong tamban. kuwan. Dugay mahalin ang Kina nagdami dito ya. Pagkaon, way regular siya na pagpanguha sa tamban. Ang yata sa among kuwan, lambi din dito. Pilo kayo ilang focus. Puro to eh, piting kaon na. Kayon, diha sila managat sa municipal water. Nagkadugo Kuwan po to, ang National titi, ay, Crisis ganun. Management Titi ko na, Plan. sa lapad. Para sa gobyerno Ay, mabaw ra kayo, nakuha na ang gamay. pagpapigong kahimtang sa tamban. Oh, ngano dili man na mapatuman sa kagamhanan para musanay usab ang mga isda nga mukaon sa Moro ni, kuha mo ni, kagamay moro ni. Moro ni. Kapila Sara. Init lagi daw. Oo, di nang palit eh. Sidang mana ni? Makastress ko ng bata, no? Bawang ako. Ilang gisakyan, murag ilang kuwan. So, milks for kids. Nasara dali pariato dali. Ali na linaw naman, pwede mo rin magkwato doon sa karong hapon. Di mo kusugihan. With Somix for kids. Dali po na mo, gamihan mo. Di mo kusugihan. Health and wellness for God's glory. Roland Alcantara. Pato tarong nga po ano eh. Wala na ni mama mo. Oh, kanira ba kami ang nagbuhat. Ano lang napa.